Gipirmahan ni Presidente Aquino Enero karong tuiga ang kasambahay law nga mao ang balaod nga naglatid sa daghang mga katungod o mga benepisyo alang sa tanang mga katabang sa panimalay. Tungod sa maong balaod ang paghatag og proteksyon sa katabang batok sa mga abuso nga kasagarang nahiaguman nila sa kamot sa ilang mga amo. Apan usa ka insidente sa presinto sa kapulisan Cagarina ang nakapatumawon ining maong pangutana. Unsa may proteksyon sa mga amo batok sa ilang mga katabang nga abusado. Chinky Barrio, Suginlimi. Nagpanon nga gipablatter sa usa ka medical representative dinhi sa Kasuntingan Police Station sa syudad sa Mandaue kining usa ka yaya kuyog ang tulo ini ka mga anak. Sila gipasanginlan nga mikawat sa iyang laptop 3,000 pesos nga cash gawa sa pagdapat nila sa iyang 11 anyos nga special child. Si Joy Kabahog mitugan sa News 5 nga dunay record daan sa pagpangawat ang gisaligan niyang yaya nga si Marites Ibanez apan gikuha lamang gihapon niya kini sa pagtuo nga mag-usab ra kini. Balik lakaw ko balik, kay nag-grocery sa akong anak. Pagbalik na ko, nananghid na nga muhawa sila. So ako siyang giingnanin ko nga, dili mo pwede muhawa na unless nga bayaran to ninyo yung utang o ang katong kwarta nga nawagtang. Na karon pag-trace na ko, karon ang akong laptop wala naman pod. Apan ang suspect nga si Ibanez mihimakak sa tanang pasangil ni Kabahog ngadto kaniya, misumbalik pa kini og pasangil nga iyang amo matud pa mo'y nagsugo kaniya pagprenda sa laptop. Nisamot og kasuko ang iyang amo. Ma'am, di yun na tinuod. Ang kana iyang laptop, kami akong anak duha nagprinda sa Cebuana. Ako pa anak nag-fill up. Ako rin ni-sign sa ako kay wala gud ko grado siya ni-sign dito ang bata. Pila ka minuto ang nakalabay, emosyonal nga nangayo og pasaylo ang suspect sa iyang amo. Nakahukom ang amo nga pasayloon na lang ang iyang katabang ug tulo ka mga anak ini nga nagkonsabo sa krimen. Even though ako na ako'y anak, maski gidapatan nila akong anak, dili na ko mo file og kaso kay nibati ko sa iyang mga anak. Jinky Barrio, News 5. Kung dunay inahan nga miabot sa kapulisan, tungod siyang kalagot sa yaya sa iyang special child, human kini mudagmal sa iyang anak, didto sa lungsod sa San Fernando, usa ka way puangod nga inahan ang milubong sa iyang kaugalingong anak nga buhi. Juliet Hainar, Suginlimi. Biyernes pa sa gabi dihang gilubong sa kaugalingong inahan ang iyang bag-ong himugso nga batang babay, dinhi ining dakong lungag kilid sa ilang payag sa sitio Kamansiles, Barangay Panagtaran, lungsod sa San Fernando. Mga silingan sa suspect nga si Jacqueline Soronio, 29 anyos, natingala na lang diyang kalit nga migamay ang iyang tiyan apan way nakitang bata sa ilang panimay. Kining 11 anyos nga bata nga silingan sa suspect gisultian sa iyang kaduwa nga bata nga nakit-an nga nagkaut ni ining lungag si Soronio ni atong Biyernes sa hapon. Nanguha manggag balik. Ya, natoy among kauban nagkay-kay siya dira. Kay ang mangga na shoot pa man dira. Nakuan sa sagbot. Gipahawa niya, gibitad niya si Kirwin. Wa damha sa mga silingan nga dinhi di ay gilubong sa inahan ang iyang bata nga bag-o rang himugso. Kagahapon pa nila nadiskubre ang hitabo dihang nakasumbong ang minor de edad sa ilang silingan. Mo to among gitanaw ako gigakutkot. Sus tiil man sa bata. Mo to nanawag ko sa among silingan. Ningguwa mong na siya sa ila, nga wala na itiyan. So, nagduda ang minor kung kay nano naman sila nga mabdo siya. Ingon siya nga, tiyo, atong tanaw na, katuong ko, tanong na, adyo gilubong dito. Ang inahan miingon niya nagtuo siyang patay na ang iyang anak apan nitugan nga galibog na siya ni atong higayuna. Pagkahapon di na ko nga way masud sus ko nanguna nga maora to nga akong kuan nga mag ako to ilubong. Lang ko akong na ato. Ang pulis sa Women's and Children's Protection Desk sa San Fernando miingon nga dako og tulubagon ang inahan sa maong krimen. Kasong infanticide ang katubangon sa suspect. Juliet Hainar, News 5. Amahan ni Jan Niño Pugoy ang batanon nga giingong gipukpok og bato sa ulo ni Councilor Jerry Carrillo, mibutyag gawa na klaro kung mupasaka pa ba sila og kaso batok sa konsyal. Matod ni SPO4 Samuel Pugoy, mag-argad lang siya unya sa iyang asawa. Nakagawas na sa ospital si Jan Niño kaghapon. Human bayri matod pa sa sekretarya ni Councilor Carrillo ang ilang mga bayronon sa Tambalanan. King Perez, Suginlimi. Kagahapon nakagawas na sa ospital ang giingong gihapak og bato ni Cebu City Councilor Jerry Carrillo sa Quirks Resto Bar.
Ang amahan ni ini nga si SPO4 Samuel Pugoy miingon nga naghinay-hinay na og recover ang iyang 16 anyos nga anak nga si John Nino Pugoy. Dihang gipangutana ang amahan kon mo pasaka og kaso kang Carillo kini ang gitubag sa amahan. Ang mobile og mobile wang gani mi. Ang agad ako sa akong asawa kung siya mga plano. Nikabat sa 90,000 pesos ang bayranan sa pagpatambal sa iyang anak. Usa ka nagpailang sekretary ni Konsehal Jerry Carillo ang mibayad sa hospital bill sa iyang anak. Wala magtuo si Pugoy nga si Konsehal Carillo ang may pukpok og bato sa ulo sa iyang anak. Pagkakaroon ang iyang nainumduman nga kalit ra man kuno siya bikan siya ni Barog. Kalit na siya natumba. King Perez, News 5. Gisugda na sa City Hall og Hawan ang mga sidewalk sa dakbayan sa Sugbo. Ang mga vendors nga apektado gitanyagan sa syudad og laing pisto apan sila mibalibad. Andrea Patenia, Sugin Limi. 11 ka mga tindahan nga nahimutang sa sidewalk ang gipangguba sa mga sakop sa probe kon Prevention Restoration Order Beautification Enhancement dinhi sa may Old Banilad Road, Barangay Banilad, syudad sa Sugbo. Ang clearing operation gibase sa kalapasan sa Article 694 sa New Civil Code of the Philippines kun public nuisance. Ang sidewalk nga nahimutangan sa mga vendors tupad sa usa ka pribadong luna nga giangkon sa Second Wind Development Incorporated pinaagi sa ilang representante nga si Attorney FC Cabilao Jr. Buot na gamiton sa tag-iya ang maong luna ug mihangyo sila sa City Hall nga tabangan sila sa pagpahawa sa mga vendors. Hazard man sa ilahang presensya nya magbutang sila og perimeter fence which is sa ilahang property mo forward pa man sila pila ka meters. So mo ni request sila sa city government for assistance. Gipirmahan ni Cebu City Mayor Michael Rama ang clearing order ni atong Hulyo 1 ug formal nga gipahibaw ang vendors ni atong Hulyo 9. After sa order nga ni-serve, nihatag ta nila og murag 10 days. After sa 10 days, nangayo sila og extension. I even extend it to the maximum of 15. So, nga na 15 days siya, which is maurag yun ako ang akong maximum. Tungod kay di voluntary ang clearing operations, ang probe maoy muhipo sa mga nangagubang GI sheets ug plywood sa mga tindahan. Kutob na lang sa pagtanaw ang mga vendors samtang giguba ang ilang gihulagway nga tinubdan sa ilang kita. Matud pa, nahiubos gid sila sa gobyerno. Di sila mo bati sa among habig bitaw nga isip manginabuhi may direct tinarong diniyos na among panginabuhi. Pagpamilya gid ba dili ingon binuang bitaw. Wa mo gini nakasamok mi diri, wa mi king kadag traffic diri. Dili man ingon nga hugaw diri nga pisto pila na guni kadoyan 12 na mi katuig diri ni sig paninda. Hinuon mitanyag ang probe nga tagaan og laing pwesto ang vendors apan ang mga vendors wa nakauyon sa lokasyon niini. Pagitaan sila og lugar gani I offered the mga vacant stalls sa Tipadilla and Ramos. Mo lagi ma'am, layo mo gud kay ma'am nya. Kibaw biya ma'am nara bagi ginamang panginabuhi diri nya. Andrea Patenya, News 5. Mga huwes sa Municipal Trial Court in Cities nangayo og allowance gikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Lakip sa ayuda nga ilang gipangayo mao ang mga office supplies tungod sa kalangay sa ilang gahin gikan sa Korte Suprema. Dennis Tanok, Sugin Limi. Mga dokumentong nagtipon og sa mga buhatan sa Regional Trial Court o Municipal Trial Court in Cities mao'y sagad nga makit-an sa Palace of Justice kung ikaw makabisita. Mao kini ang kasagarang problema sa mga huwes ug sa mga trabahante sa korte kay nagkuwang na ang ilang mga cabinets ug naghuot na sabang ilang mga buhatan kay halos matag adlaw ning mapun-an. Usa ni sa mga gitug-an sa mga huwes ngadto kang Governor Junjun Davide atol sa ilang pakigtagbo. Kita bitaw niya nga ubang mga record sa korte ko ana sa sahog. So ako nang gi-bring out niya. So mo iyang paninguhaon kay sila pud na problema pud ana ang lack of space. Unya ang supplies pod kay ang Supreme Court mura magdili kaayo gyud makahatag dayon on time. So ang LGU mas dali nga magka tubag no like actually mo na problema diri ang storage kay kuwang among cabinets nga ang mga papel nagsigi og kadaghan kada adlaw. So moabot ang panahon nga wa na kabutangan. So naitabang ang local government unit either province or city aron nga ma-store na properly. Mudawat sa mga
disposed cases. Lakip nga gipangayo sa mga huwes mao ang mga office supplies sa ilang buhatan o uban pang mga gamit. Nasayran nga matag sa usa ka tuig ra makahatag ang Supreme Court sa allowance alang sa office supplies kay ipaagi pa kining bidding. Hinuon giangkon sa mga huwes nga kanunay mitabang kanila ang lalawigan ingon man ang dakbayan sa Sugbo. Laing gipadangat sa mga huwes sa MTCC ngadto kang Davide mao ang mamahimo ba silang mahatagan usab og allowance gikan sa lalawigan. Ang RTC judges ra ang dunay allowance gikan sa lalawigan nga nagkantidad og 12,000. Naghinaot ang MTCC judges nga mahatagan usab sila niini. Lakip usab nga mihangyo kang Davide ang mga clerk of courts. So ako sa gisugutan ni Gog nga kung naamoy budget para po sa mga judges kay wa man may allowance ana gikan nila sa province. So in the event lang kung naa, no? Kay ang mga RTC naam na sila og kuan mga allowances I think ang mga Court of Appeals judges pod. Nasayran nga nagdawatan og tag 30,000 pesos nga allowance ang mga RTC judges samtang 27,000 pesos alang sa MTCC judges gikan sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Dennis Tanok, News 5.